Yan, mayong udto, sir. Sir, may Kasi pamati na to ron. Akuan ko sir, paribansin ko sa hilot ko ni Agi sir. Balik jud ko kay nindot lagi pamati sa lawas mo sir. Ya, pabalik na jud ko kay mura pag agi-agi pagamay. Basig na kay mga panawagan sa Oh, mga shoutout sa taga Playa, shoutout sa among kapitan diya, Karimamak. Oh, mga taga chapter 4. Direo, nindot nga hilot dire, balik jud ko. Kay kun di pa nindot, di jud ko balik. Salamat. Balik jud ko sir kay Shout out sa mga silingan, sa mga silingan na. kaparitihan. Siyempre, mga laskon niya diya sa Odaka. Shoutout ko diya napita. Asa pala yung pariting lugar. Mga diya siguro, mga laskon niya, mga Sanchez diya, mga parinti, mga Sanchez, laskon niya. Parinti sa mga lagyong lugar. Bayog-bayog po. Asa napit nga lugar. Sibong yun sila gigan. Shout out kay Shoutout ko sa, taga Cebu sir. Shoutout ko sa taga Minglanilla, Cebu, mga laskon niya diya. Naara dire. Yan, so atong tabangan si sir sa iyahang pamati na ato jo magpa-condition sa kay mo na pinaka-importante ang condition sa lawas, no? Sir. Moral din na kapital na to nga sana ta pagtrabaho pa no. Jud uban natin kusog. Ayan, shout out sa taga ako ni Soki ha. Shout out sa taga Aplaya. Ayan, shout out sa taga Aplaya, Digo City, no? Atong tabangan si sir sa iyang ginapamati nga inubanan siyempre sa ato ang pag-ampo kato pagsalig sa Ginoo. Di man ta pwede nga kita-kita lang, so di man ta pwede mo padayo sa atong trabaho pag wala nga to ang Ginoo, no? So mag-ampo gyud ang tabangan nato maayo ang atong mga pamalatian niya. Shout out sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube channel. Thank you kay sa inyong pagsuporta sa kuha niya. Sa iyong pag-subscribe niya, of course, thank you for watching my YouTube. Special mention ang India, Indonesia, and of course ang Pilipinas. Maraming salamat po sa iyong pagsuporta sa kuha. So wala pa ka-subscribe, siyempre subscribe na mo sa akong YouTube channel para updated mo. Pwede po mo comment kung na may mga pangutana, comment sa YouTube. Sabi na yung kung layo kay tanaw, pwede mo comment kung na may mga ginapamati nga hangtod karon wala gihapon mamaayo, no? Kung ganahan mo makig-friend sa kuha na ko'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, sige. So, tanaw lang ko niyo kay maghilot na ko ha. Sige, tanalan mo ko dyan. Okay, kulot. Ha? Dire di ay. Para di sa kagawas? Gawas siya diri sa kuko. Pwede po. May panganak. Diha na lang sunod ano. Ade, kuhanan ko ng simento ug ma'am kalugar ko. Pag may time. Magasto lang dito. Pila rin may gasto, ana? Pero ka mas basa. Ang bidang dito. Tanan ako customer, ikaw lagi mo shout out. Sa taga dili lang ito. Maulo sir, maulo. Ito shout out ko kay nagadaghan biyan ko ano, di makita ang kasmang parintulok. Kuan man day nimo. Ila lang to, ano? Napoy dili nimo kailang, nga pareha nimo kapalito. Yun no. Dito, di ba ana no? Kung isa mangita sila, ang hilot-hilot lang nila dire, nasa litsit nga hilot. Hindi ko may klaro. Dire, may klaro jud kini nga hilot kani dire. Alam mo rin, muriat gamay, no? Sakit gamay. Hilot dire. Wa pagi presyo. No, dito ra sa uban ba nga Ciao. mga ilog buwan. Dito nga. Dito sa kasinon na lang. Asa sila mangita sir nga hilot 200 sana na no? Oo. Kung ano salana wala na kaya ba no? Salana lang na, tagka 5, duha ka bok 50. Yan, hago pang hilot. Ago pa. Gusto na lang, wala ko na lang ganito. Ano yung mga sir, tabang gini mo. Ilog lang ganito. At least di po magmahal siyang gibayad. Ano ba, no? Yun no. Pwede, dalhin ko ako ng kwarta. Dito dalhin mo hilot sir. Di po na sir.
subscribe na makasan no. Oo, nakasubscribe ko, sir. Kita ka sa kong mga Verify na po. May lisod kayo gapon ni sir, lisod ko yung pamatin eh. Pero naman. Oh. Higda na ko po diha. Grabe no. Pagkabot ko rin, higda kapoy na kita kayo. Kapoy na kong lawos. Wala, lisod ang kapoy lang. Nakatagin ako karon. Di lang sumituon tang kay luoy kay may mga paralyzed, di makatikang-tikang. Ana lang guna ang kahoy. Nya baon lang unayon paglisod lakaw. Ito yung tinatuan, boss. Mura din vaccine niya. Ang pangalan, Mura. Kirale. Kaya malipat, tamasangit talaga siya. Masangit ra. Kasi mapasakas siya. Di na pwede sa kasaka. Uy, di ba man pa nag-isaka ng mundo? Saka pa siya. Ang tantangan lang ba kag nay isod lang ka makakita. Medyo ni mo taas sa kantikang, di na naibot. Wala na yung masa, boss. Hapabat, dito hapon na diri. Ito lang gahapon, ilan nandyan. Wala na siya, wala na mga. Nabta, pagulay na ko, nabta bulan, das Diyos yan. Ya, huwag kang winundang ulan. Ikos pagulay. Sudah kay tanaw man wala na oy may tag bubo. Kasi Pag kung namin nalunok hapon. Bulay gani ka, bulay na yan kay... Ano mga hayop dito ba? Luto ko man. Pero hindi pa rin panabi sir, haptos ito ba? Ha? Hindi pa rin panabi, haptos kayo. Ini siya kagi niya, ma'am. Mhm. Ah, grabe kaligo diamond ba? Main ko kang pa slide. Wala mato pa ako na si Sidin. may pelikuha. Nabi di contest ladang di contest. Yang kumpayot mo sa sa ay kumpayot diamond kapoy kay na. Ano doon sa kayo? Ang Kasi ko ako, blind dyan ni Mang. Wala mo? Kinig na ako. Balik mo. pagali. Yung pakulino. Ano ba ka mag-upload ko? I-upload sa mo. Iyarang gabi eh. Kamuka oy. I-upload mo. Kay break ko niya. May break ko niya. Mo gabi ka nang ko. Uy, Toto. ato nakasa ka dito dalaw na. Dalakian. Bata nag-slide na nila. Ibot niyo. Ato dito pata sa gamay na slide. Matabang itaw ko kanina sa duha. Na-action na magkalipong isa. Napa. Sabay man silang duha. Bangga. Sabay ba nagdikitay? Na-action na magkang isa, okay. Uy, niya ako may pinakadool. Ano nag-alsa? Ha? Alsa na kong duha. Ano rin nagbantay? Pagod sa kilid. Yalayo man. Wala man siya. Naman suwa pa sa tubig. Ako may duol kayo nila. Champion selection chest.
Timo, dyan ako paon, Timo. Pag-alsa na pando ha. Ginunitay naman. Oh my God, Slay! Kamag nalipong ng isa na pangka sa ulo. God, Slay, Bestie. Oh my God, nakakuha ko. Oh my God, Slay, Bestie. Si ano yun? Namot ang lord, no? Huh? Di ba, Slay? Sinagam. Okay. Ano yung ari ka ganin ha? Nawa ko yung 500. Balik, ginawa daw ng 500. Ano ba yun? You wanna play too? That'll be fun. Kapag Ano yung ba kasi sa pagbiyahe yung nawala? Huwag mong diri. money. Customer. Ano na binabukin mo? Ako si Moto ni Huni. Huwag lang. Wala na Facebook niya pa. Nawa sa kaukab. There's you. Bidong ba sila ni chat daw? Naon messenger na naman. Pag wala ha, ambi na. Wala. Kaya suko na kay kunin mo. Paunin mo na. Nagmula ta. Ito. Pag online na, mabanta. Hindi na kapatulakan ng usab. Ako labot mo. Online na. Oh. Ang didelete ako Facebook. Hindi na kung nasa gani. Gem. Chat na, ha? Hindi hours na kanina. 10 minutes. Lawa daw nga. Dali at ilaw. I-upload sa naman. Unya ra naging. Unya ra. Ay, libre ko unya. Sige lang, may lag mo. Ha? Sige lang, may lag mo. Ay, di ba? Ito, sir, nakita, ibalik yun. Ito ang hawak. Hawak, ito. Ano sa dyan, sama? Ano? Slay. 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 Ah. Mid. Kita mo ano sa akong mga gamit. Anihan. Timo. Kakiyot mag-unggoy. Wala kakiyot mag-unggoy. Cute kita ba mag-unggoy? Ha? Cute siya kung gigamit na karakter mag-unggoy. Sige mo ba? Yung karakter.